Milagrosa. Mao kana ang pirming pagabatbaton sa mga deboto sa Birheng Maria, ilabi na dinhi sa syudad ug dakbayan sa Sugbo. Sanglit sa mga nagkandaiya-iyang mga titulo, ginikanan sa kahimanan sa debosyon, ug uban pang gutlo sa kinabuhi, nagpabilin ang iyang ulusahong timailhan nga mao sa kanunay ang atong dalangpanan. Dili na kini bag-o sa syudad sa Sugbo, diin mikatap ang debosyon sa balaang bata, si Senyor Santo Niño de Cebu. Makusog, malawom, ug mainiton gihapon ang debosyon kang Maria. Sa usa ka mahilom ug hapsay nga barangay dinhi sa Sugbo, adunay istorya nga kanunay nagpatigbabaw sa pagkakaplag sa pagtuo, taliwala sa katalagman ug kasakit. Dinhi niining lugara, gipahinumduman kita niya sa iyang mga pulong. Di ba ania man ikaw ilalong sa akong panalipod? Di ba ako ang tinubdan sa kalipay mo? Di ba ani ka man ubos sa akong manto ug pangaliya sa akong mga kamot? Di ba ania ako nga imong inahan? Pamita kami sa kadaugan sa dating Guadalupe, Cebu, usa sa mga pinakapopulado nga barangay sa syudad sa Sugbo. Sa census pa lamang daan ni adtong tuig 2020, mikaylap na sa 70,039 ang populasyon ni ining maong barangay. Sanglit sa nagkandaiyang mga pagdevelop ni ining maong kapupudan, dako gihapon ang impluwensya sa maong mga naandan ug mga karaan pang kinaiyahan, ilabi na kadtong may kabahin sa patrona ug inahan sa Sugbo, ang Birhen sa Guadalupe sa Sugbo. Kahibalo kitang tanan nga ang debosyon anaa na pinaagi sa santuaryo sa Birhen nga nahimutang ubos sa mga bukid-bukid sa Guadalupe, Kalunasan ug uban pang mga kabanayan duol sa maanyag nga simbahan. Pero asa di ay nigikan ang maong debosyon? Giadto nako kini aron masayran sa pusod sa kalasangan, sa kahagit sa kabukiran, ug sa pagbundak sa makusog nga ulan. Hapon ni adtong taknaa nga misakay ako og habal-habal padulong sa Langob Shrine nga anaa sa Guadalupe. Dag-om na ang kalangitan pero wala may taligsik. Init-init pa ang hangin ug milikli pa ang adlaw gikan sa mga panganod. Hangtod sa ako pabagyapon ni sa Barangay Guadalupe diri kuya. Kansa na ni sa diri? Kalunasan. Dugay na ka didto na Masahiro. Uban sa paghaguros sa uwan ug unos, nakahuna-huna ko nga dili pamilyar nako ang lugar, maong gatuo ko nga nasaag na ako. Huot, padaosdos ug patungas ang mga agiunon. Usa ka sayop nga kambyo sa motor, pangpang ang katagakan. Kadaghan minihunong tungod sa kusog nga uwan para makaikyas sa disgrasya. Pero wala kini kawanga ang akong tinguha nga makaabot sa giingong milagroso nga lugar. Ug sa wala damha, akong inahan. Ikaw daw ang pinili sa tanan, diri sa ako. aniya sa akong likod ang entrada o ang sudlanan sa giingon nga langob kung diin daw nakit-an sa usa ka mananari ang imahe sa Birhen sa Guadalupe ni adtong unang panahon. Sana natasod sa maong langob nga giingon nila nga kung diin nakit-an
ang Birhen sa Guadalupe. Actually, kani siya usa ni siya ka prayer room nga dedicated gyud kung diin nakit-an ang giingon nga imahen sa Birhen sa Guadalupe. Unya, ma-feel jud nimo nga kung naa ka diri sa sud nga ang aktual nga kahilom o aktual nga kanang murag dinha sa kahilom murag makig-istorya nimo ang Ginoo. Actually, ang kaning kuan giingon nga kanang naa sa langob daw nakit-an ang Birhen sa Guadalupe. It's actually mentioned on the Gozos, no? Naa siya sa Gozo sa Birhen sa Guadalupe, and particularly kaning mga Gozos kung ato ang i-review ato ang lesson sa Sugilanon o sa mga panitikan sa Cebu. Ang kaning mga Gozos gyud mo reflect ni siya or kanang pinag-uusapan nito yung kwento ng debosyon. So sa context sa mahal nga Birhen, ang context sa niya is ang iyahang mismong pagpakita ug ang iyahang pagmilagro taliwala sa mga tao nga mituo kaniya. Base sa mga sugilanon sa mga katigulangan ug sa mga lumulupyo, aduna raw usa ka mananari nga naglakaw sa bukid sa Guadalupe ug sa dihang nakabuhi ang iyang manok nga igtatari, iya kining gibukod. Hangtod kini iyang naabtan sulod sa usa ka langob nga duha ang bakba. Ang manok anaa taliwala sa masiga nga sidlak gikan sa imahe sa Birheng Maria. Pagsulod pa lang nako sa langob, nahibati na dayon nako ang kalinaw ug kahilom. Miadto ug miyukbo dayon ako sa Birhen ug miawit sa usa ka awit nga kita ilabi na mga Katoliko nga mga Subuanon kabalo gayon. Uban sa mga yangukngo ug mga suliran, ako kining gihalad. So time check, it's already 4:10 in the afternoon and medyo uwan-uwan siya diri sa bukid, no? So ibaan gyud nato nga dili gyud lalim ang kahimtang niining maong lugar, no? And if imuhang kanang shallow kayo siya nga pagtan-aw is dili jud siya ideal nga kung asa magpakita ang mahal nga Birhen. So kaning lugar is very lisod abton kanang
daghang kalisod sa taliwala, pero gipili gyud sa mahal nga birhen nga aring magpakita kay ron maingon gyud natong mga tumutuo, mga dumuduong sa mahal nga birhen nga makaingon gyud ta nga ang mahal nga birhen mao siya ang tinubdan sa maong himaya inikahuman sa atong pagbudlay dito sa syudad ug pagbudlay sa ato ang pagpadungari. Nabtan kita og uwan pero we're very privileged nga kanang makaabot gyud ta diri, makit-an gyud nato for the first time for me, makit-an gyud nato nga unsa ka maanyag kining maong lugara nga gipili sa mahal nga birhen nga magpakita siya og iyahang iingon sa iyang mga minahal nga anak dinhi sa kalibutan nga nagauban siya kanato kanunay bisan pa sa atong mga pagkaalaot ug sa atong kalisod nga ato ang nabatyagan ni ining maong kinabuhi. Kung may usa ka pulong ang gamiton ko para mag-istorya bahin ani nga kaagi, mao kini ang pulong nga matamis. Laliman kag uwan, peligro ug di ko siguraduhan nga pagbiyahe ang dapat agian. Pero diha sa pahiyom sa usa ka inahan, namatikdan ko nga angay gyud di ay nga sa kasaba sa kinabuhi, angay usab natong pagabatunan ang kahilom o kahaksay niini. Nasama ni adtong magtatari, makaplagan nato ang kahayag ug himaya niining giingon nga walog nga luhaan gumikan pa sa Salve Regina. Kay matud pa sa gozos sa Birhen sa Guadalupe, taliwala sa kagulanan si Maria ang atong kapahulayan. Kapoy ang kalibutan ug usahay adunay mga adlaw o gabii nga gusto natang mubigay sa kalisod. Pero kining istoryaha sa Birhen sa Guadalupe sa Subo maoy timailhan dili lamang sa debosyon kundi sa pagkakaplag sa kahayag, taliwala sa walay kasiguruhan ug sa peligrosong kinaiyahan. Mamatikdan unta nato ang maong kahayag diha mianang atong mga kinabuhi. Maayong adlaw kini si Lee Villacastin ug kini ang akua inyuha ang atoang sugilan.